11 anyos physicist niya si Laurent Simons nga taga Belgium naghatag og inspirasyon ngadto sa mga kabataan sa nasod human iyang giambit ang iyang kaalam sa bag-uhay lang nga physics meetup. Ani ang report ni Cyril Chavez. Meet the young genius physicist Laurent Simons gikan sa nasod Belgium. Siyang edad nga 11 anyos, kinsay magdahom nga migraduar na siya sa kolehiyo sa kursong Bachelor of Science in Physics ug summa cum laude pagayod. Siya ang ikaduhang pinakabata nga migraduar sa kolehiyo nga misunod sa Amerikanong si Michael Kearney sa edad nga 10 anyos. Ning bag-o lang, nahimong speaker si Simons sa Physics Meetup o sa virtual physics discourse sa nasod nga gipangunahan sa Central Mindanao University sa Bukidnon ug sa Samahan ng Pisika ng Pilipinas kung asa ang mga partisipante, mga estudyante ug magtutudlo sa nasod. Dinhi, gipakita ni Simons ang iyang kaalam sa isgutan ng physics, partikular na ang identity swapping ug quantum physics. Matod niya, gusto niyang makatuon gilayon sa mga kaalam sa kalibutan. Sanglit buot niya nga mahimong immortal ang mga tawo. My goal, what I want to achieve in life is immortality. I want also to extend human life. I want to replace as many parts of the body with cyborgs, mechanical counterparts or using artificial organs. Sa mong aktibidad, usa sa sobra 700 ka mga partisipante ang grade 12 STEM student karon sa Quezon National High School nga si Via Marie Alpas. Kinsa na-inspire kang Simons? Karon, tungod sa ani pagkakilala na ako sa iya ha, na-inspire ko nga mag-study more and to also learn more about physics. Mensahe ni Simons ngadto sa mga estudyante o sa mga ate o kuya niya nga maningkamot lang sa pagtungha aron makabot ang mga pangandoy. If you like physics, just continue with physics, or if you don't like physics, continue with something else. Just follow your dream and then you'll be there. Sa karon, nakatakda ng sugdan ni Simons ang iyang masteral degree in physics dungan sa pagkuha sa iyang doctorate degree. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.